Mga kapuso sa mga couple din ha, nga buot na nga mag-I do. Pila ba ka ang angayang budget nga iandam? Tinuod ba ka mga kapuso nga mas less kuno ang gastos kung magpakasal karong panahon na? Kanauguban pa nga tong Siron, kauban ang wedding organizer dinhi sa Davao City nga si Kiam Paralion. Kiam, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta Kiam? Maayong buntag, Jel, og sa mga tanang nagasubaybay sa At Home with GMA Regional TV o sa Tibuok, Mindanao. Maayong buntag. Kiam, karong 2021, nibalik na ba ang kadaghan sa mga nagapa-organize sa ilang wedding sa imuha? Actually, Jel, kanang event na mo karon pag lift na sa ACQ is all bookings ang uban. So ang uban na postpone sa 2021 pero sa pagkakaroon is naghinay-hinay na siya balik dili pareha atong last July is gagmay pa jud in town mga naara na sa tulo or upat ka event sa isa ka bulan pero karon sa kaluoy sa Ginoo moabot na siya og tag 15 ka events per month. Wow, great to know that, Kiam, no? Most probably every 2 days na kay ginahandle nga wedding event. Pero unsa ba ang new normal sa pag-organize og wedding ug paunsa pud ka naga-adjust, Kiam, as a wedding organizer? Mao jud nay dakong hagit karon sa mga event organizer sa Davao. Jel, kay dati is sa normal wedding lang namo is wala man kay health protocols nga ginasunod. So katong ni sulod na ning pandemic sa COVID is tanang safety and health protocols like wearing face mask, face shield. The attendees should abide the rules sa city government. Kay isip usa ka event organizer kamoy po ang ma-question sa city government o sa tourism kung dili na mo sundon ang ilang health protocol. Medyo stricto jud kayo karon. Og Kiam, kini sumala pa sa uban timing daw karon magpakasal kay gamay ra o gagasto kay gamay ra sa bang ihap sa guest. As a wedding organizer, how true ba niya claim, Kiam? Ay nindot kay na nga pangutana kay kasagaran sa mga couple nagapangutana jud about ana labi na sa budgeting, Gel, pero sa karon man good like hotel packages, kung mag-cater ang hotel sa old rate nila tapos gamay lang ang capacity sa tao nga mag-attend sa events, so magbaba ang ilang revenue. So mas mahal karon kung mga hotel packages kay almost times 3 ang ilang rate karon. Pero napod may mga promo packages kay duha maguna dili maguna nagpasabot nga kung intimate package gamay ang magasto kasi mayroong intimate na minimalist bot pasabot simple lang talaga pero may mga intimate grand wedding din kasi na bongga yung setup pero gamay lang pod ang bisita. So magmatter gyapon na siya sa gusto sa couple. So magdepende jud ay no kung unsa ka bongga ang setup sa reception. Yes, yes po, tama. Usually ba, Kiam, unsa ba ang wedding package na ginakuha karong panahon sa pandemya? Naman gud may promo per month. So nay mga ubang couple nga naga-avail sa promo namo pero napoy uban nga ginapa-customize nila. So sama sa kung giingon kanina, depende gyapon na siya sa ilang demand po. Kaya naman may lowest budget po or affordable package, napod may pang grand intimate na package po nga mas higher po ang presyo. So depende lang na sa ilang gusto, sir. Karon, Kiam, unsa ba ang patok nga theme sa wedding? Sa karon man god is uso karon ang mga garden wedding sa intimate package, sa may intimate na mga celebration. So ang uso karon kay mga mga minimalist setup like dried plants, dried flowers. So pero kung dako jud budget ang couple, pwede gud na siya grand setup gihapon pero dili kasamo ang grupo, dili po nako ginatipid sa setup ang akong mga kliyente para naman po na yung mga referral sa uban. Kiam, para sa mga low budget lang pero gusto na nga magpakasal, unsa imuhang ma-advise kanila? Okay. Actually, dili na kailangan nga maibog ta sa ako alang maibog sa makita nato sa social media nga yun na nindot ang setup, gusto nila iparehaan na. Kung ano lang man, kung tama lang budget, pwede man nato na i-customize sa makaya lang nila as long as ma-plaster lang ang tanan tapos may exchange sila og I do. So maura na ang importante dira, dili na kailangan na ano. Mao gid na ang labaw importante gyud. Tama. Kaya mga more or less pila ba ang gasto kung magpakasal karong panahon na? Sa promo namo sa mga event o clubhouse package, usually mag-range na siya sa 125,000. All in na po siya. Ang hotel is mag-range siya, so 195,000
pataas. Depende po sa hotel nga ilang pilion. So karon pila na lang ba ang attendees nga pwede makasulod sa venue? Ay, nindot na nga pangutana kay kani kada meeting nako sa akong client is maudyo na ang pangutana. Ako lang i-emphasize nga naana sa executive order sa city government nga 20 lang jud strictly kabilang na ang couple sa usa ka event, usa ka wedding plus 5 na event suppliers. So mag-consist lang yun na siya og 25 ka tao sa isa ka event. Naa may Jel, na separate venue ang tawag ana. Pwede sila mag-invite og 50 packs or 40 packs pero dapat separate venue. So dapat naka-live streaming lang ang isa ka venue. Dili sila pwede mag-crossover sa isa ka venue, magtabok-tabok. Bawal maguna sa kay nadyo na sa EO order nila sa city government. O gyam unsa imong ma-advise sa tarang gusto na nga magpakasal this year? Okay. Ang akong advice lang sa mga gusto magpakasal within karon sa pandemic ug sa new normal na time, okay lang man na siya as long as nadyo'y gamay nga risky kay aside sa rekisito na ginapagkuha nila like marriage certificate, napadyo'y special mayor's permit nga ginapa-provide which is kailangan mag-certify ang venue nga accredited sila sa tourism para ma-held dito ang ilang wedding. So, okay lang man na siya. Kaya lang, kung gusto nila nga, gusto na i-invite ang tanan nilang mga kaila, di jud pwede nga 20 lang. So, pwede sila magpakasal, igabot pa sa panahon. Kung kanus man ni mahuman ang pandemic. Pero feeling na ako, maragdugay pag yun, di ba? Mag-adjust na lang yung taan ni. Alright, daghanking salamat Kiam sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi. Thank you, sir. May buntag. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.